Gibutyag sa Municipal Health Office sa Santo Tomas, Davao del Norte nga kontaminado og E.coli bacteria ang water system sa Barangay Tutalian kung asa nahitabo ang diarrhea outbreak din tulo na ang namatay. Anay report ni Sheila Vergara Rubio. Sa resulta sa gipahigayong test gikan sa dakwang sample sa pipila ka water sources sa Barangay Tutalian, Santo Tomas, Davao del Norte, migula nga kontaminado kini sa E.coli bacteria nga mo'y hinungdan sa diarrhea outbreak sa lugar. Ang E.coli o coliform usa ka bakterya nga sagad gikan sa hugaw sa tao ug mananap. Ang ilang water system gidumala sa Tutalian Water Association, usa ka private water service provider. Samtang ang usa sa nagpositibo sa bakterya mao ang tubig gikan sa bomba ug ang usa gikan sa mga nakastock nga tubig sa galon sa water refilling station. Karon is murag na control na namo ang cases, tapos nagsugod na pud mi og distribute of chlorine per household. Naghatag na pud mi og safe water. Ang chlorine is para disinfect nila dito sa ilang sa mga water source nila, sa CR nila, para mamatay na gid ang kagaw dito. Naghatag pud mi aqua tabs. Ang stool test sa mga pasyente migula nga 13 kanila adunay cholera, usa ka waterborne nga sakit. Sumala ni Dr. Lim nga ang laboratory results mikumpirma usab nga ang diarrhea sa mga pasyente tungod sa amoebiasis, acute gastroenteritis secondary to E.coli infection ug intestinal parasitism. Sa karon miabot na sa tulo ang namatay sa diarrhea outbreak, apan hinuon daghan na ang naka-recover. Samtang ang mga water source nga nakitaan og E.coli gimandong dili una gamiton. Kinahanglan gid siya gi-condemn namo temporarily ato nag-positive. Tapos kailangan gyud siya og total rehabilitation sa ilang mga water system before siya magamit. Tapos na kita man pud namo katupad og uban, wala pud ay kanang business permit. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.